The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, out of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. 1 John 5:10-13 says, He who believes in the Son of God has the witness in himself. He who does not believe God has made him a liar, because he has not believed the testimony that God has given of his Son. And this is the testimony, that God has given us eternal life, and this life is in his Son. He who has the Son has life. He who does not have the Son of God does not have life. These things I have written to you who believe in the name of the Son of God, that you may know that you have eternal life, and that you may continue to believe in the name of the Son of God. Revelation 21:4, And God will wipe away every tear from their eyes. There shall be no more death, nor sorrow, nor crying. There shall be no more pain, for the former things have passed away. Titus chapter 2 verse 13, Looking for the blessed hope and glorious appearing of our great God and Savior, Jesus Christ. Isaiah 61:9-11, Their descendants shall be known among the Gentiles, and their offspring among the people. All who see them shall acknowledge them, that they are the posterity whom the Lord has blessed. I will greatly rejoice in the Lord. My soul shall be joyful in my God, for he has clothed me with the garments of salvation. He has covered me with the robe of righteousness, as a bridegroom decks himself with ornaments, and as a bride adorns herself with her jewels. For as the earth brings forth its bud, as the garden causes the things that are sown in it to spring forth, so the Lord God will cause righteousness and praise to spring forth before all the nations. Isaiah 44:3, For I will pour water on him who is thirsty, and floods on the dry ground. I will pour my spirit on your descendants, and my blessing on your offspring. Sa dili pa kita makapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, nining adlaw gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong tagsa-tagsa kakalag. Kung napapa kita mga sala nga anaa sa atong kalag, kay kini mahimo lamang babag sa atong paghimuon ng pagtuon sa pulong sa Dios. Busa gikinahanglan nga kini atong isugid, hinganlan nato sa atubangan sa Dios nga Amahan. 1 John 1:9 nagaingon, If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Hugalang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan. The issue you're facing is not naming or confessing your sins. It is faith alone in Christ alone. Acts 16:31 nagaingon, Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Busa sa hilo, mag-andam tas tong kaugalingon. Let us pray.
Balaan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo unas tanan. Ning lain sa mga adlaw nga imong gipadangat kanamo. Buhay pa kami sa among lawas, askil pa kining lawasaw. Napay kalantip sa among pangunauna, kining tanan gumikan lamang sa imong gugma, imong kaluoy, imong kortesiya, ug ang imong grasya. Salamat o Diyos, niining paghatag ka na muglaing higayon sa pagtuon sa imong balaang pulong. Pinagis pagtudlo ka na mo sa balaang Espiritu Santo nga mao lamang ang bugtong magtutudlo sa kamatuoran. The only teacher of truth. Musa ninigayon na, badi kami, lamdagi pa kaming dugang sa imong kamatuoran. Aron mao kini among magamit sa among pagkinabuhing Kristohanon. Salamat ni among Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, mga followers, listeners, atong mga higala, kaninyong bag-o pa, well, welcome. O kaninyong mga igsoon diyan ni Kristo, welcome usab kaninyong tanan. Yan na sa kita pagpadayon sa atong gibiyaan nga mga hilisgutan, bahin ni ining atong uluhan nga why do or the real meaning of life. Sa mga nalantas pasig ninis kadaghan atong gipang hisgutan, the real meaning of life, ang tinuod nga kahulugan sa kinabuhi. Well, kita mga magtotoo must continue in our proactive life as believers, meaning wag yo'y lugak-lugak na kining atong padayon sa pagsibog sa unahan. Kinahanglan gyud we keep on advancing, keep on keeping on. Wala kini hunong, wala undang, gawason kuhaon na ta sa Dios o sa either sa rapture or physical death, whatever or whichever comes first. So mao na nga, mientras nagaginawa pa kita, palahutay pa kita sa Dios, gumikan sa iyang grasya, magpadayon kita. Keep on keeping on. Now, so, we must keep and maintain a proactive Christian life. Pinagis paggamit sa mga kamatuoran sa atong pagkinabuhi. O, of course, maintain that humility, that spirit or virtue of humility and concentration to the truth. Now, ang usa ka magtotoo kansang kinabuhi walay pulong sa Dios. Tinuod gyud, life would be boring. Life would be boring. Wag yo'y ingnon ta way kadasig, laay, I think that's the right Visayan word. Laay gyud ang imong kinabuhi. Kung wa kay pulong sa Dios, wa kay kamatuoran. A believer's life is boring if you do all the work. Imo lang paningkamot. O di nimo tugutan ang Dios to do for you. Kaya ang palisi sa Dios na ibaw naman ta is grace. Grasya. Kung sa itong definition sa grasya, lihok, buhat sa Dios alang kanato. No, kanay kina yanuhan o the simplest definition we can make about the grace of God. Kini atong kanang padayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, grasya. Tanan. Husta? Now, ang Biblia nagaingon, always give thanks in everything. Give thanks. Always give thanks. In everything, give thanks. Now,
Ayaw pag overakpod nga mo sige lang kadihag. Sultig praise the Lord without any right thinking. No. You must have Bible doctrine in your frontal lobe of your cardia. Diya sa imong kalag. Well, tinuod man, there are instances in our life that we will be shocked by any crisis or disaster. But if you have doctrine, di man kung kay pulong sa Diyos, na kay doktrina, you are able to face it with stability and courage. Courage under pressure. Yan ang higayuna. So, mauna nga, ang pulong sa Diyos makes you progressive in your spiritual life. Nothing else. Maurag yun ay sibog di mo, maka-advance di mo sa imong spiritual life. Unsa may gisulti des Filipos 3:1. Finally, my brethren, rejoice in the Lord. Now, rejoice in the Lord. Now, kanang rejoice there is happiness. It is no trouble for me to write the same things to you again, and it is a safeguard for you mo na gisulti ni Apostol Pablo. Okay? Safeguard, security, protection, kana. Now, si Pablo din nagasuwat, pagsuwat niya nini, iyan ang himo in such a way nga silsil gyud niya itong nagpaminaw kaniya sa iyang Bible study. He was writing for inculcation o pagbalik-balik, repetition. Okay, that's part of inculcation. So mo na nga, once you have God's happiness in your soul, sa diha nga na nag-iya ka na, nagsinati ka na sa kalipay nga iya sa Dios, God's happiness in your soul, that's plus H. You are now entering the stage of spiritual self-esteem, spiritual autonomy, and spiritual maturity. Ningsuod ka na. Now, mao na nga, wag yo'y makapuli sa pulong sa Diyos nga silsil na sa atong alimpatakan. There is no substitute to Bible doctrine inculcated. Kaya ang kalipay is related to grace orientation. Because grace orientation is one of the 10 problem-solving devices. Basta, naman na, appeal na sa mga, nasod na sa 10 problem-solving devices. So, Salmo 31:7, unsa gisulti? I will rejoice and be happy in your grace. Now, unsa man ning perfect happiness kung maghisgot ta? Iyahan ni sa Dios. Iyaha nga hingpit nga kalipay. Perfect happiness. O kini, ato lamang masinati o ato makabot only when we reside sa atong operational divine sphere. O nag-execute kita, nagatuman kita sa protocol nga plano sa Dios. Di ba nina? Perfect happiness is dependent upon metabolized Bible doctrine. Namo, hunong rin tagamay may tungod ng metabolized Bible doctrine. Sa may but pasabot. Kaninyo mga bago, maglisod pa sabot ni ini. Okay. Atong ipatinaw ni mo ha. Unsa may but pasabot ni metabolized Bible doctrine. Okay. Paminaw. Karon ang usa ka pastor nagatudlo. Kini nga itong gisgutan, appeal na nalangkob ni sa gitawagog sa doktrina nga the doctrine of gap, grace apparatus for perception. So ang pastor magtutudlo, mao gyud mag-una sa maong listahan sa kanang kining atong gisgutan karon. Now,
perfect happiness. Akong balikon, ang hingpit nga kalipay nag-agad lamang niining metabolized Bible doctrine. Unsaon lagi pag kanang angko na itong metabolized Bible doctrine. Okay, so ang pastor magtutudlo, part of gap, nagtudlo. Okay, nagtudlo siya from the pulpit, naghisgot siya sa pulong sa Dios. Of course, he must be filled by God the Holy Spirit. Karon, ang kongregasyon na minaw kaniya sa iyang gitudlo. Okay? Karon, ang iyang gitudlo madungog pinagi sa, of course, niyadtong congregation, tagsa-tagsa ka nagatambong niyadto, musod ang iyang nadungog diya sa left ear. So, ang boto sa boto ni ear gate. Okay? Musod sa ear gate. Left nga bahin sa iyang dunggan. Now, inigsod na sa iyang nadungog diya sa iyang dunggan. Musod na ngadto sa huna-huna. Okay? Sunda ko niini. Akong hinahinayan ni pagpatinaw nimo. Labi na kaninyong mga bago. Nakaron, ang pulong sa Dios nga iyang nadungog, of course, dili kini mahimong kanang tinuod. It does not become reality when you are not filled by God the Holy Spirit. Kaysa di pa ka magtuon sa pulong sa Dios, gikinahanglan man nga ikaw limpyuhan sa mga sala. But pasabot, imong isugid ang tanan imong nabuhat ng mga sala aron di na mahimong babag sa imong pagtuon. Okay? Nakaron, naana siya diya sa nga bahin sa imong utok. Okay? Sa brain. Now, left lobe, ang function sa left lobe is di unsa kanang tigsabot. Okay? Tigdungog, hearer, lobe. Ang nga bahin sa iyang utok. Now, of course, itong i-generalize na kinsa ang naminaw, nagatambong sa maong Bible study, musod sa iyang nga dunggan o musod na kadto sa iyang utok ang iyang nadungog nga pulong sa Dios. So, mao kadto nga through the ear gate ni sud sa iyang left lobe, which is the hearer lobe, ang bahin nga tigdungog, tigsabot. Kaya mo na iyang funksyon, ang iyang left lobe of the mentality. Karon, sa iyang nadungog, nasabtan niya, iyang nakatunan, kung magpabilin lang na diha nga iyang nasabtan, kasabot man siya, mayon siya, kasabot man ko, klaro man kaayo. Kasabot siya. Iyang, gamitan na karon sa iyang volition kung iya ba ng tuuhan o isalikway. Bantay. Kay mao na ni ang yawi ning tanan. Sa diha nga moingon ang iyang volition og, mutuo ko ana. Mutuo ko nga kana gikan gyud sa Dios. Una-una gyud sa Dios. Diha. Bantay, diha. Kadtong iyang pag-ingon nga mutuo siya, that was his volition saying, yes, I accept, I believe. Diha. Mulihok dayon ang Espiritu Santo, who is the teacher of truth. Mo paklaro, mo patinaw, mo himong tataog kayo. It makes him real sa iyang kinabuhi. Kaya iya magituhuan, karon mo ito'y gitawag na ito metabolized Bible doctrine. Kaya ang Espiritu Santo may mo metabolize. Ako nang gamitan kining binisayang metabolize nga nagaling. Galing. Kaya nga no kundi nga akong igamit nga galing,
sama ra gud ni sa in the human realm sa tawhanon. Kung mukaon tag luto, inig-usap nato og atong tunlon ang atong gikaon. Mahagbong manaasa man mahagbong dito sa atong tiyan. Okay? Inighagbong ng atos tiyan, imong gikaon tingali dihay karne, dihay isda, dihay utan, unsa pa, gisagol naman to. Okay? Imo magiusap ug imong giton, pagtuon gyud nimo, hagbong sa imong tiyan og galingon to. Kadtong imong nakaon, galingon na kadto, di na ka makakita sa utan, karne, isda, kay gigaling na. Mo na ito ikumparar sa metabolization of the food that we eat. Okay? Ingon nga mga tao. So karon, kay ang pulong sa Dios may itong isgutan, i-compare na ito kinigitandi. Nagaling na ang pulong sa Dios. Pinagi sa Espiritu Santo. Dili kita mo ay nagaling. Ang balaang Espiritu Santo, mo to'y iyang function. O kay imo mang ituuhan kadtong imong nadungog na sabtan nga pulong sa Dios. Naklaro ni mo? Kasabot ka ba? Karon, metabolize naman to, nagaling naman katong pulong sa Dios. Maura ka nang higayon na nga imo nang magamit sa imong espirituanong pagkinabuhi. Sabot? That's the only time that the doctrine that is metabolized now becomes usable in your spiritual life. Mao na ang paagi nga ikaw magatubo, ang imong kalag, ang magatubo diha pinagi sa padayon sa pagtuon sa pulong sa Dios o kinina himong tataw na gyud sa Espiritu Santo karon nahimo nang bahin sa imong kalag. It becomes part and parcel diha sa imong kardiya. Kardiya is the heart. Mamita ng cardiac arrest mo nagikan man sa pulong kardiya. Kardia. That's a Greek word. Kardiya. Amo na diha mapundo na ang pulong sa Dios. So, actually, yun, ang pulong sa Dios nga na-metabolize na adto gina magpundo dito sa imong tawhanong espiritu. It will be diha magpundo sa imong human spirit. Dili Holy Spirit, human spirit. Tawhanon nga espiritu kay magtutuo ka man because you are a believer, then your whole human spirit is functioning. So anha mapundo, okay, ang pulong sa Diyos nga mong itunan diyan sa human spirit pinagis paglihok sa balaang Espiritu Santo kun ikaw you are in the state free from any sin kay imo magisugid ang imong tanang mga sala ngadto sa Dios. 1 John 1:9. So mo na nang but pasabot sa metabolize Bible o kini nga itong isgutan may tungod sa hingpit nga kalipay, perfect happiness is dependent upon this metabolized Bible doctrine. Maura gyud. E kung wate metabolized Bible doctrine, dili gyud kini mahimong tinuod ang perfect happiness. Nakasabot ka? Okay. Now, what do we mean by the word holy? Unsa may binisaya og holy? Dios nun, di ba? Now, ang usa ka magtutuo is considered holy when he is in fellowship with God the Holy Spirit and he has he is filled with the Holy Spirit and he is in fellowship with God na siya pakigabitay sa Dios o nagatuman siya sa protokol nga plano sa Dios. Mao na. That is how we consider a believer holy. Now, unsay
gisulti dias 1 Timoteo kapitulo 6 versikulo 6. 1 Timothy 6 verse 6. But godliness with contentment is great gain. Na. Verse 7 and 8. For we brought nothing into this world and will take nothing of it. Now, tagaan ka na ko gihimplo, no? De istorya ni nga. De sa ka negosyante nga. Himalatyon. A dying businessman. Iyang gipanawag ang tanan ng mga anak to come to his deathbed. Kaya tinga na gud siya. Ug iyang gipangutana ang tanan ng mga anak. O naa na ba silang tanan if they were all present. So, tubag dayon silang mga anak. Yes, niya mi tanan. Niya na mi tanan diri. The children told him. Sunod, pangutana nitong himalatyon nga negosyante man siya. Kinsa may nagbantay sa atong tindahan. Kadungog na tingali kanining istoryaha. Who is watching our store? Sabot pasabot di ay nawili sa iya kunong ganansya. So, mo na ihimplo. Mo na ihimplo nga. Wa gyud tay na da. Pagsuod na to ning kalibutan na. Wa tay gida. O kung mobiya na taning kalibutan na wa po tayo mada. O na ay mada. Nagahan ka na kong sekreto. An open secret. God is giving you this open secret. Na kay mada, inigbiya ni mo ning kalibutan na kay mada. Huwag ka na unsa. Pulong sa Diyos. Maura na imong mada. Imong mga bisti, imong mga dili, imong mada. Hibilin ng tanan. So, mao na ang verse 8 ni sumpay na ning bersikuloha. It says, but if we have food and shelter, we will be content with that. Now, okay. Sa diha nga manag-iya ka na ni ining plus H, perfect happiness, you will inevitably be tested. Nabantay kay suwayan naman ka. Suwayan gyud og unsa ka lig-on na gyud ng imong pagbarog, imo nang nakatunan. Tinuod ba gyud kang malipayo na gyud na imo nagyong naangkon ka ng maong matang sa kalipay gikan sa Dios. So, you will be tested inevitably. That is what we call evidence testing. And we cannot escape that. Dili tang ka-eskapo nini. Now, bantay ayaw nagkalimti ha. Katong tulo ka spiritual skills, spiritual self-esteem, spiritual autonomy, o unsay katulo, spiritual maturity. Now, we cannot take everything or anything, not everything. We cannot take anything with us when we depart from this world. Kung gibalik na, wa gyud, gawas lang sa pulong sa Dios. O balik tas Filipos 3:1, si Pablo din Apostol Pablo talks about happiness plus H. He said, finally, my brethren, rejoice. Kung narabag yun kipahimutang sa imperative mood. Kung sabot pasabot sa imperative mood, kanang mood of command, mando. So, ang mando, rejoice. Finally, my brethren, rejoice in the Lord. Now, this is one of the imperative moods sa pulong sa Dios. Now, diha sa King James Version, and nag-ingon kini, and it is a safeguard for you. Kani safeguard, protection, security guard, protection, safety. Now, kung kining maong hingpit nga kalipay cannot be reached by a believer,
it is impossible to experience it. Nakasabot ka. Imposible. Ang pagsinati niini, if this perfect happiness cannot be reached by a believer, doctrine has to be metabolized. Ikinahanglan nga magaling ang pulong sa Diyos to really experience this perfect happiness. Doctrine has to be inculcated by repeating these doctrines over and over and over again. Balik-balikon yun, subli-sublion. Ang tod nga mo, dot na gina, mo sink in, gina matod ba sa in English. Nga mali na, masil-sil, ma-inculcated na yun. Kanang maong mga doktrina. Now, the happiness that the Bible talks about does not depend on things, people, or circumstances. Mo'y labot. Kay kining maong matang kalipay can solve your problem. Kadungog ka. Mao ni matang sa kalipay nga makasulbad sa imong suliran. In fact, it is a problem-solving device. So, it is your victory to possess this kind of happiness. Di man itong 3 spiritual skills, ha? Nga naa ka sa spiritual adulthood niya na. Spiritual self-esteem, spiritual autonomy, o spiritual maturity. Kaya kini kong spiritual self-esteem, by the way, this is the beginning of contentment in life. Diha magsugod yun. Kanang atong pagkakuntintos kinabuhi. O, di nakalimot ka na niya atong dakbalay nga ipatukod sa pulong sa Dios nga nagaingon ka the penthouse ni mo ni kining kinatumya na gyud niya na unsa maning kanang unsa may butog tapang ko. Now of course this is the slanting roof for protection, okay? Tapang ko. Now mo kana ang penthouse kining perfect happiness kinatumyan. Kaya unsa man tong pagtukod nato sa dakbalay, gitawag sa in English og edification complex of the soul. Okay? Edification complex of the soul. Magsugod yun ni. Of course, the foundation is unsa? God the Holy Spirit, and then grace orientation. Ang atong pagpahiluna na sa grasya. Sunod, ang atong agalo na mga detalles kinabuhi. We become masters of the details of life. Dili ta ulipon. Ikatulo katong gitawag na to relaxed mental attitude. Hayahay na ni imong pang huna-huna. Unya ikaupat mo nitong category love. Tulo. Category 1 love for God the Father. Category 2 love for right man, right woman. Category 3, impersonal love for all mankind. Okay? So, mo niyang tulo ka categories of love. O niya, kato naging penthouse nini, kinatumyan mo katong plus H. Hingpit nga kalipay. O kaya po kalimti katong Operation Z nga itong isgutan. Well, of course, appeal naman itong atong patinaw ni mo may tungod itong metabolization sa kanang pulong sa Diyos. Kaya ang other name for this Operation Z is Operation X plus Y plus Z. Now, unsa may gamito na to when we try to learn these things? Unsa man? Volition. Of course, ang atong kabubuton. Volition is to be used in learning these things. O ito ng Salmo 128:1, Blessed is everyone that feareth the Lord, that walketh in His ways. Kining blessed diha, Makarios is the original Greek word. Makarios. Blessed.
Kunya Psalm 146 verse 5, happy is he that hath the God of Jacob for his help, whose hope is in the Lord his God. 2 Corinthians 12:10, that is why, for Christ's sake, I delight in weakness. Now, kining weaknesses din providential preventive suffering na ni. Okay? I delight in weaknesses, insults, people testing ni, hardships, thought testing, persecutions, system testing, difficulties, disaster testing. Moambot na to ni. So, this is inevitable. Mo na paandamon ta. Of course, di man po ka testingan, hindi man po ka sulayan kung wa kay pagtubo o wa kay pulong sa Dios sa imong kalag. Dili palig-on ang imong pagbarog. So, mao bitaw na nga kanang unsay gisulti diha sa pulong sa Dios mahitungod sa imong mga difficulties. Imo nang ihangad ngadto sa Dios, imo nang kanang halad ngadto kaniya, kay ang sumpay niya na unsa man, for when I am weak, then I am strong. Na. So, nanay mga testing, nanay people testing, thought testing, system testing, disaster testing. Well, ang people testing, slander, dauton ka. Ang thought testing, pressures. Himplo sa system testing, persecutions. Lutuson ka na. Unya ang disaster testing, distresses. So kining maong mga butang atong isgutan, masinati nato kini when we are already under maximum testing. Maximum. So, okay, ninomdom pa ka sa 10 problem-solving devices. Unsa may kapito? Well, the 7th is sharing the perfect happiness of God. Muambit ka na sa hingpit nga kalipay sa Dios. Ikining maong matang sa kalipay cannot be experienced pinagi sa itong pagbati. Dili, way labot. Ako gining emphasis nga way labot ang atong pagbati. Okay? This happiness is the mental status of a mature believer with Bible doctrine metabolized. Sabta gina. Kaya ang Biblia, labihas kadaghan kinig mga bersikulo nga nagaingon nga taliwa sa mga trahedya, mga katalagman, mga disasters. Kining maong matang kalipay still exists, magpabilin, and can still be enjoyed by the mature believer. Kasabot ka? Magpadayon siya o kanang pahimos, ma-enjoy gyapon siya nining maong matang sa kalipay. He will still be enjoying ang mature believer. Okay? Di niya magsilbi sa mga bag-upa o mga naapa sa kanang childhood, kanang area of childhood, dili adulthood. So, kuwang pa silang mga doktrina. Sa pagsigi pag yun, padayon. Now, kaya ano god, kining maong kalipay, matang sa kalipay is related to the 3 spiritual skills. Ito atong gisgutan, spiritual self-esteem. Of course, this undergoes the preventive providential suffering. So, spiritual self-esteem, spiritual autonomy, o spiritual maturity. Noon sa maning spiritual self-esteem yun, kana ba kang naanak kay self-worth, makabarog ka na.
magkinaugalingon ka na. Nagod, spiritual self-esteem. Nanay kay pagsalig, kaligon diya sa imong kalag. Self-esteem. Spirituhanon. Ang ikaduha, ang imo ng pagka-independyente. Kinaugalingon na ka. Di na ka magsalig sa uban. You are autonomous. See? Spiritual autonomy. O ang ikatulog yun, mao na ang spirituhanon natong pagkahamtong. Spiritually mature. Spiritual maturity. Inom pa pagka sa 8 momentum tests? O nakalimot ka na? 8 ka momentum test. Ang nag-una yun old signature. Okay? Mo suway yun ni mo imong kinaiyang mga sasala. Sunod, mga tao. Imong palibot. Imong mga inigugma. Imong mga kaila. People testing. Ikatuloon sa man. Thought testing. Imong huna-huna. Sulayan po ng imong huna-huna. Tuo pa bagyo ka, mubarong pa bagyo ka. You see? Nya, kinirabang pagi sa tanan sa pagtintal ka na to. Kanang pino kayo ng iyang pagi. It's very subtle. Na kunwa kay pulong sa Diyos, ang sao man mo pagka-discern na dili ka makalinggat. For all you know, tuwa na ka na, sud ka na siyang laang. Kaya wala kay kamatuuran nga imong ipang panalipod sa mong kaugalingon. Kasabot ka. So nakita ni mo sa kamahinong danon sa pulong sa Diyos sa atong kinabuhi ingon ng mga Kristiyanon. Okay, mo ni ikatulo, thought. Una-una. Ikaupat, system. Mga sistema ng kalibutan na iyan ni Satanas. The systems of this world. So, testingan gyapon ka sa mga system, sa imong batingaling organization, sa imong pundok, o sa inyong kanang grupo. You see, testingan po ka. Naingnon lang natog testingan, sagol naman ng in-English o binisaya. Sulayan. So, mo na ikaupat. Ang ikalima, arrogance. Okay? Arrogance complex. Pagka mapahitas-on, musuway ka na to, mukuhit na to nga itong kinayang magasasala nga, sige, ka nang pataas. Hambugiro ka na, you see. So, na nga arrogance complex. Sunod, hatred complex. Ay mo ng pagdumot, kasilag, kapungot, all of those. Mo na ika-unom, ikapito. Ana, mga disasters na, mga katalagman na, nating alimamatay sa pamilya, unsa na, nakitay nasakit nga, kanang terminal, unsa, all of those. These are examples of disasters. Nabay aksidente, all of those. So, disaster. Sulayan, gayapon ka. Makabarog pa bagyo ka. O ang ikawalo na gyud, mo ni kinagrabihan nga pagsuway. Prosperity. Imong pag-uswag na, pag-asinso na. Pasinsohon ka ba? You will be prospered. Nga kanang imong pag-uswag, pag-asinso, agi ka na og pagsuway. O magpabilin papagyo kag barog sa pulong sa Dios sa kamatuoran rather than niya ng prosperity nga imong nadawat. Kita nimo? So mo nang daghan ng pakyas nining prosperity. Kay maklimtan man yung tendency sa magtutuo ang source. Ang iyang gitanaw ra gyud ang kadtong benefits, mga kaayuhan. Mo to iyang gitutukan, wa ang tinubdan, the source. So mo na 8 momentum tests. Now, why are we talking about this? Nga naman? Because these are requirements, prerequisites need to experience the perfect happiness of God.
Di man yun tama ka sinati, di tama ka experience sa perfect happiness sa Dios kung dili kita makapasar ni ining 8 ka mga paagis pagsulay kanato. I hope nasabtan nimo na. Now, taliwa sa mga mga katalagman, mga pagsulay, magpabilin gyud ang imong pagkakontento. Contentment in the midst of slanders done by people towards you, mga persecutions, pagdaot nila kanimo, barog kagyapon, you are still contented. 2 Corinthians 12:10. Now, kaning gitawag na to outside pressures of adversity. Outside pressures, kana bang pagduot kanimo, pagpiit kanimo nga kini mga katalagman, kini nanginahanglan kini pulong sa Dios. It requires Bible doctrine to prevent it, to internalize stress. You see, pulong sa Dios mo ay magapanalipod nga kini mahimong masud sa imong nauna ingon nga unsa stress. You see, inumdum ka ba sa prinsipyo? Stress is optional. Adversity is inevitable. Sabot. Ang pagpiit, ingno na to, stress. Pagpiot o pagpiit, stress is optional. Mapili nimo. Makapili ka. Magpa-stress ka ba o dili? Stress is kanang what you do to yourself is stress. So mana, stress is optional, apan ang katalagman mo abot yun. Inevitable. So timan din ang mga prinsipyo. Stress is optional, adversity is inevitable. So, kay ug naa ka sa stress. If you are stressful, naa kay stress, you cannot live the spiritual life. Dili. Nakadungog ka. We cannot live the spiritual life in stress. In fact, stress contradicts, kontra yun, supak yun sa plano sa Diyos. Samtag yun na. Now, persecutions include unjust treatment. Diba? No believer is exempted to face persecutions. Why? Magtotoo nga makalikay niini. Himplo, panalitan na usa ka igsuon nimo magtotoo. Fellow believer, ha? Mga wat sa imong imo barong pitaka nga naay kwartang sod sa imong pitaka. Unsa may imong buhaton? What are you going to do? Nga kini siya nakasupak man siya sa balaod sa divine establishment. Unsa may imong buhaton? Kinahanglan nga imo kining i-report ngadto sa pulis. Usta? Imong i-report. Although you don't have any anger towards him, wa ka magtinir o kalagot, kasuko, wala. You're just relaxed because you are contented. Kita nimo ang contentment. That believer nga ni kanang sakmit o may kuha sa imong pitaka, nakasupak man lagi siya sa laws of kanang of the land, laws of divine establishment. Therefore, nakasupak po siya sa law of volitional responsibility. Kasabot ka? So, namo na ang punto akong idani mo. Now, ano sa man mo matawag ang usa ka magtutuong professional? A believer is called professional once he is a stable believer. Ligon gyud siyang nagabarog. He is a stable believer tungod sa unsa? Tungod sa metabolize Bible doctrine. Mora na nakapaligon niya.
Nakapabarog niya gligon. That made him stable. Now, okay. Ayaw na ni kalimti tuod nga bersikulo. 2 Corinthians 12:10. Ang siya isulti niya. When I am weak, then I am strong. Okay, si Pablo nag-ingon na ha? Now, we no longer depend on ourselves. Wa na ta mag-aagad sa atong tawahanong gahom o kaligon. Wala. We just depend totally on God's spiritual assets, divine provisions. Maura gyud. Si Ginoong Jesucristo nakatuman sa gitawag royal law. Sa maning royal law, ano bang mando? Love your neighbor as yourself. Nakatuman. He fulfilled the royal law. Now, what was the maximum incident that our Lord used kung iyang gigamit ang royal law? Sa diha nga siya tuwaw na yun. He cried out at the cross, Amahan ko, pasailua sila kawa sila masayod sa ilang gibuhat. Mo na. Mao to iyang gigamit nga royal law. My God, forgive them for they do not know what they are doing. Now, sa diha nga kita mo kanang mag-advance, magasibog nga tusunahan sa atong espirituhanong kinabuhi. We do not have any scale to find out where we are now in our spiritual life status. Mao na nga ang prinsipyo, ayot kalimtining prinsipyo, the rate of learning must exceed the rate of forgetting. Okay? Ang kapaspason sa atong pagkat-on kinahanglan mulabaw pa sa kapaspason sa atong pagkalimot. Di man ni katong isulti ni Pablo, I learned to be content. Kontento gyud si Pablo. Ato ni padayon ugma. Ayaw sipyat sa sumpay ni ini, ayaw sipyat sa ayaw pagpalta sa sumpay nining atong pagahisgutan ugma. Magampo ta. Now, with your heads bowed and your eyes closed, we are going to close our Bible study today, directed towards those who are without Christ, without hope, without eternal life. So kinihigayon, this is the moment in your life. No matter what you think, no matter what you believe, this is the moment of consideration. It's a moment to put everything else out of your mind and think about the person of the Lord Jesus Christ. Sa may pasabot ni what is Christianity? Well, Christianity is Christ. It is a relationship with God. Pinagi kang Ginoong Jesucristo. Usa og bugtong paagi. The only way to have that relationship, as the scripture says, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Dili ang imong mga binuhatan works? No. All the works you can do have nothing to do with your relationship with God. Nga naman, tungod kay ikaw usa ka makasasala. Tungod kay dili ka hingpit. You are not perfect as God is perfect. Tungod kay ang iyang pagkamatarong, kinahanglan mo salikway sa dili matarong. He has to reject unrighteousness. Kung tungod kay ikaw dili man matarong, because you are unrighteous, no matter how many good deeds you do, bisan kinabutanan kang tao sa kalibutan. Mao na nga anha diha musod si Ginoong Jesucristo. That's how important He is then. That's where Christ comes in. Because He is the only one who can present you nga wise ala, faultless before God. Kung saan man niya pagbuhat ka na, how does He do it? Miyadto siya sa cross. He went to the cross for one reason, to die. And to die for you. Pagpagamatay sa matag
sakop sa kaliwatan sa tao. Man siya mag-apas ng tao mo sa likway ba kaniya o mudawat kaniya. He died for them. Mao na'y grasya sa Dios, His absolute grace. So mao na nga kung sara o bugtong paagi nga ikaw maluwas, pagtuo lamang kang Kristo lamang. Because once you accept the work of Christ, that is eternal life. So right where you sit right now, you can make that decision for or against Christ. Busa, tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. Let us pray. Heavenly Father, we thank you once again for your wonderful word to us, so that we might understand ourselves, so that we might understand the world around us from the divine perspective. Salamat ni among Bible study through the YouTube ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Dada kami pagbalik ugma dinhi. Ron kami magkapadayon sa among spiritual momentum kining tanan. Among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.